Agay! Katsa ko say! Kulbok noy, si tirada na to karon. Tagbutong! Sige, mga tagbutong. Ikaw, butong ron kay wala. Ikaw, butong. Wala. Kulbok noy. Saman? Kulbok man kayo mananghid ta sa tagiya. Tara, kay na dito lang guna. Tara. Mga otong. Ano, yung manang hitsoy, kay masuko ni si Kunsi, panangid ba? Panangid ba? Ngamayag butong ba? Mga butong. Mamunong ha? Say, tara di ang butong soy, mo na ni Pia kamubo na ihatag ni ang kulay mo. Tara. Kayo ni sa kaon eh. Tarong ba, bis matagag ta ni. Tara. Butang mo, butang. Pas butang oy. Say, pagbantay ha, kay basig matagakan kay Diaglan Sunes. Basig matagakan kay Diaglan Sunes. Basig matagakan kay Diaglan Sunes. Okay. Sige. Kulbok na basig pataga ka dira. Di lagi ko mataga kay ako'y tag-iyaning lubi. Later, one eternity later. Ay, suda ko ako ng butong diri ni ang kulay mo ay butong ba? Mga butong. Bunga! Okay, basig matagak ko diri ba? Kulbok noy, mataga ka. May gani, duol ra. Usa pag hinainsoy nga, apit na mga ito matagak diri, wala makiklaro eh. Apit na dyan ko matagak ba, kapo yan na ane, ay, biyaan na ako, tanang utang ako eh, matagak na lang ko. Uy, uy. Agay, katsa ko say! Oh my God! Wow! Ay, guys, kita sa may gani, duol ra.